Mabungahong kabuntagon mga igsoon, live ta. Musta bag-ong adlaw nga puno sa paglaom. Ako sa i-share atong live igsoon. Kamusta diha? Wait. Di man mo. Wait sa mga igsoon, ako sa i-share ang live na to. Alright. Oops. Okay. So, while waiting for the others, nasa kwaon ha? Wait. Okay, so, salamat sa Ginoo sa bag-ong kabuntagon mga kaigsuonan. Sama sa akong ibalik-balik, gahapon daghan wa na kamata. Karon lain na sa daghan na sa wa na kamata. Kapan kamo nakamata gihapon. Ipukaw sa Ginoo mga igsoon tungod kay of course iyang gi-extend ang iyang mercy. Iyang grace kanato igsoon kay nakamata ta karon dili tungod kay nagamping ta. No? Kung dili nakamata ta karon kay gipamata gid niya. Ako lang ibalik-balik igsoon nga every night mo desisyon ta nga matulog apan ang pagpamata desisyon sa Ginoo. Amen. So that's why atong dahigon ng Ginoo, himayaon ng Ginoo mga igsoon kay karong adlaw kitagaan tag higayon igsoon nga mag-enjoy sa gasa sa kinabuhi, libreng gininhawa nga iyang gipahulam nato.
utang kaniya ang atong kinabuhi. Amen. Praise God. Salamat sa Ginoo. Alright. So, tanaw sa kong mayari. This time we have 20 viewers. Okay. So, tanaw sa tagamay, di man makita agad ang kuhan diri sa comments. So, diri lita. Oh, shout out si Brother Lord James Talingting, one of our subscribers, ani nga page, no, nga mabungahong Kristohanon 2.0, and Star Senders na to. Brad, thank you kay sa kanunay, no, di jo si Piat ba kada kuan ako live na adjud ka. Salamat Brad, God bless. Amping diha sa Czech Republic ba to? Kay Kaiser Jan Toledo, good morning Pastor. Good morning sir Brad. Salamat sa Ginoo. Rose, okay. Shout out to Sister Grace Fernan. Ug sa akong Brad, lunglib kay ni Brad Elmer Riquelio Batulanon. Okay, so shout out brother. Lunglib kanon na uban sa grasya sa Ginoo, amping nakasong pag-ampo. Hallelujah, praise the Lord. Kay Race so may basa ni watching from Davao del Norte, Panabo. New follower. Thank you kay welcome kay Nigsoon. Si kuan man ni Race nya 6 CKS kay watching from Davao del Norte, Panabo. May buntag Pastor James Rusty. Okay. Thank you. May buntag sa inyong tanan dia. Ay, day salamat kayo naamday ka dia. Shout out dia no. Arabila CP. Arabilia day CP. Thank you day, God bless naka sa prayer na mo diri no. Regards tanan dia. Okay. So, Daryl Timunan, may buntag. Okay. Watching from Dumaguete. Akong speaker para madungog. Okay, thank you. Bunal, ipa, kusgi na dia igsuon. And to Sister Mary from Australia. Good morning, Pastor James and Sis Cecil. O, Itski, tulog pa sila, Sister. Nagampo na siguro na kong sawa. Si Itski, tulog pa. Okay. Good morning, Pastor from Maria Cristina, Iligan City. From Sister Teresa Mortel. Okay? So anyway, sorry kay pasensya nagahapon mga igsoon kay wala ta ka live tungod kay busy kayo. Because last Sunday is our church anniversary. Then after that nag-overnight me. Okay? So dito mi nagbuntagan mi, nagbuntag na gyud mi uli, gahapon pa mi nauli sa buntag. Alas city, no? So mao nang wala ko ka lugar nga mag-live tungod kay busy kayo mga igsoon gi-celebrate ang goodness ni Lord, ang kamaayo sa Ginoo, ang milagro sa Ginoo, no? Muna nga gahapon sad, pasensya na kayo kay wala ko kadto sa Cebu City Jail, no? So naam ko noy mga according to pastora ka-chat na ko nga nasad ko noy nangita na ko dito. Pasensya na jud kay mga igsoon kay busy gyud atong schedule, no? Ingani man gyud nga lagad sa Ginoo daghang kay mga schedule, so di pud pwede nga mobalibad ko diri, no? So nya busy sad sa church kay nay grasya ang gihatag ang Ginoo, nagpa-tiles ta, so nay mga trabaho nya ga-drive sad ko kay usahay yes mamalit man gyud mga materyales. So mao na nga na busy ko last week, murag 1 month naman siguro ko wakasulod or 3 weeks ba nya. Next Monday election sa dili sad wala sa prison ministry, pero mao lagi na saad na ko ni makaana ra ko balik, ana ra ko balik naman tigi ingon nako ang akong kauban nga tigsulod diha si pastora nga unta makalugar daw ko this coming June, bisag wala pa June, basta after election sulod ko diha. No, maom gid na akong perminti buhaton every Monday dapat, pero mao lagi na schedule, dili man nato kontrolado ato ang panahon ng atong schedule ba, no? Mao na nga para rampod sa kamayaan sa Ginoo kong mga schedule di kasunod-sunod lagi, no? So but still akong gipasalamatan ang Ginoo kay madaugon ang anniversaryo yesterday sa Cebu City Jail. Grabe. Salamat sa Ginoo, no? So speaking of Cebu City Jail, akong i-shout out diabe. Kung shout out sila sa Brad Aris, okay?
Brad, mingaw na kayo ko ninyo no? Brad Aris, pero namos kong prayer, kanunay gina, no? Ang shout out sila Brad Aris diha, Brad Mago, of course, si Brad Ibang, of course, Brad Ayan, sila si Brad, Brad Jao, Brad Kenneth, katong manghod ni Jomar sa Maximum 19, if I'm not mistaken. Maximum 4, shout out akong RDC 1, 2, and 3. Tanan nga mga higalan ako, labi na mga Brad na ako diha sa Cebu City Jail, nga long live kayo, pataas na tungalan sa Ginoo mga Brad, abanti ta kanunay, kupot lang ta kanunay sa Ginoo, nay paglaom samtang nay kinabuhi, no? And then ako gi-shout out ang akong team from Living Water Christian Fellowship nga nanulod diha gapon. Okay? Shout out dili lang muna ako tag sa tagsaon kay daghan kay mo. Kasi malatangan ba kay makalimot ra ba ko nga atong usa ka Flores? Di ba? O so basta tanan kung kauban team headed by Pastora Ninette, ila Pastor J, sa patut uban Pastor Herman, katong uban diha unya na lang mo isulti na ko, no? Basta tanan kay basi malakturan. Okay? And of course sa Cebu City Jail, mga jail officer, shout out, no? Salamat kayo sa kanunay nga higayon nga inyong gihatag kanamo sa team nako, no? Team namo sa Living Water Christian Fellowship nga i-deliver ang mensahe sa Ginoo. Dalhon ang pulong sa Ginoo sa sulod sa silda, dili ang relihiyon. Amen, kundi pulong sa Ginoo. So, shout out tanang mga jail officer diha. God bless. Okay? Shout out sa nato ni B. Good morning, Pastor, watching from Saudi Arabia. Brother Kevin Caliso Olarte. God bless, brother. Bago pa lang dyan ko nag-ampo ninyo, mga OFW. Kay, nagmata ko alas 4. Kapin. Okay, and to Sister Dale MC, as always, from Kuwait. Kanunay ni. Magtanaw ni before matulog. Di ba ka? Gabiin naman diha. Okay? Thank you, sister. God bless. Then, Susan Siloy Silada, mayang buntag, Pastor, watching from Davao City. And to Mai Ilardi, watching from Qatar. Shout out, Sister Mai Ilardi. Good morning, sad, watching from Qatar. And to Sister Raquel Lagari, mayang buntag, Pastor. Okay? Good morning, brother, from Siliman Dumaguete, Brother Benny Lechedo Augusto. Mayang buntag, mabungahong kabuntago ni John. Following her from Jensen City, salamat kada buntag nga ang pulong sa Diyos mabati sa nakafollow. God bless you, Pastor. God bless you more, Sister Remy Sidol Surigao. Okay. Hello, good morning, Pastor, from Debs Lorena Zin. And to Sister Marisol Salunga, good morning, Pastor. Okay. And of course to Sister Nars Buyan, mayang buntag, Pastor James Delaygo ng Diyos niining matahom nga kabuntagon sa atong pagmata uban sa maayong panglawas. Amen. God is good all the time. From Libertad. Kaila dahil miyani dahil siguro Bugsok, si Rabulyonis, Bohol. Okay, God bless you, sister. Salamat kayo. May return. Morning, Pastor, again, ipampo akong bana nasa Manila. Nakatab man ko direksyon, pero atuan ni siyang itsura ng imong pre-request. Ay, maura man po niya akong lingaw, mag-ampo, magbasag Bible. Okay? Bana ni mo, okay? Okay, from May return. Sister Emily Ochia, mayang buntag, Pastor, from Cebu. God bless, Igsoon. And to Sister Mari Fitero, God bless. Good morning, Pastor. God bless. God bless you more, Igsoon. Mayang buntag, Pastor, from Sumil Irik. Okay. On duty ko, Pastor, from Davao, pa-shout out. Okay, shout out ako si Brother Robert Borlaza Mantawil, watching from Davao. On duty daw siya. Salamat, Igsoon. No? Shout out sa tanang nag-duty diha nga nagdalikyat og tan-aw. Anyway, akong shout out tanang mga OFW from different places around the world. Shout out nako ang mga seaman diha, mga seafarer, mga naka-permanent resident, no. I salute sa sacrifice nga inyong gihimo, no, para sa inyong pamilya. Namos kong pag-ampo mga igsoon, no. Shout out sa tanang mga subscribers ani nga page Mabungahong Kristohanon 2.0.
Yesterday nakita ko nga na ni subscribe sa ako ang previous page na to nga mabungahong Kristohanon katong 220,000 followers. So igsoon na narita dire sa Mabungahong Kristohanon 2.0. So but anyway, thank you sa pag-subscribe sa mga star senders. Thank you kay wala jud ko nangayo kabalo mo. But still salamat and I appreciate it. God bless, no? And akong encourage ang tanan nga invite yung friends to follow our page Mabungahong Kristohanon 2.0 kay narata nag-live diri kay na-restrict na tong previous page na to. I don't know kung anong masuko sila igsoon kung na violation bitaw nga akong gihimo para naman gyud sa kay mayaan sa Ginoo. But anyway, dili sama sa kung dili na to hawak ang mga panahon, ang mga panghitabo sa palibot. Importante natay bagong page karon, Mabungahong Kristohanon 2.0 nata nag-live diri. Kunya aside from that igsoon, sa wala pa maka-subscribe sa itong YouTube channel, please subscribe Mabungahong Kristohanon usab. Ang link nasa caption ani nga live. Free to subscribe. Kay 30 days ra ni siya. Kaning atong live niya sayang kay maputol ra ni. Ato ni siyang i-download, i-upload na to dito. Praise God. Okay? So, from shout out sa diri. Rochelle Humauas Castillo, good morning, Pastor. Shout out sa Living Water ug sa Living Word. Okay. Mura connected maguni sila akong nahibawan gikan ni sa Living Word ang Living Water sa akong nahibawan. So, akong shout out si Sister Rochelle Humauas Castillo, okay? Yung shout out sa dako ang Living Water ug ang Living Word. Okay. Sa akong mga mentor diha, Pastor Richard Sabate. Okay, shout out to Pastor Richard Sabate, alagad sa Ginoo sad nino. Greetings from Sister Rochelle Humauas Castillo. Pastor brother, mayong buntag sa Bro Bim, God bless you. God bless you, brother. Okay. Mayong buntag, Pastor, watching from Tagum, Fe Balakwet. Okay. Fe Balakwet. Okay. Blessed morning, Pastor, sa tanang kaigsunan from Brother Ramil Inserto ni Og. Watching from Jensan, my return. Okay. Okay, from Las Piñas, DI, Manila. Okay. Thank you, Sister Rochelle. And to, yes, Ramil Inserto ni Og, watching from Saudi Arabia. May bundag, Pastor, brother, shout out diri sa Kibuaya ni Brad. Digos, Davao del Sur, Lunglib lang tapirmi. Okay. Ang shout out akong tanang mga brad diya sa Kuanbi. Again, shout out sa tanang mga brad nako from Digos, Davao del Sur. Lunglib kanunay uban sa grasya sa Ginoo, mga brad nako diya sa Alpa Caparo. Greetings from Bro Bim. Thank you, brother. Lunglib kanunay, amping. Praise God. Good morning, Pastor. Have a blessed, happy Tuesday ninyo diha tanan, Pastor. Paki-shout out. Shout out daw from Baga Panaon, Misamis Occidental from Sister Jorilyn Bilya Docor. Anyway, shout out na ko tanang kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao, mga ahensya sa gobyerno among i-congratulate din ako ang among station diri sa Clarin kay Tapto, no? So, congratulations sa among maabtik og ambungan buotan nga happy na mo diri si Police Lieutenant Chief Amado Amba ug sa tanang mga PNP personnel diri sa Clarin Police Station. Diin ania ako nagsigig pahinumdom kanila pinaagi sa pulong sa Ginoo og sa mga piniriso sad. Okay? So akong gi-shout out ang tanan AFP Armed Forces of the Philippines, daghang kitag mga viewers and followers. Okay? Salamat sa Ginoo. Okay? So again, before we start mga igsoon, we have 40 plus viewers this time. I just want to remind everyone to share our live today, this morning. Or you can mention yung mga higala sa comment section. Or i-type ba at followers at highlights at everyone para niskamayaan sa Ginoo mga igsoon. Okay, so our topic for this morning is about the hope, ang paglaom nga itong gikuptan karon igsoon. Ang paglaom igsoon nga usa ka adlaw na ay gitawag og kinabuhing walay katapusan nga itong matagamtaman sa dehang mukupot lang ta ato lang yung kana bitawng hugton pag-ayo og si tawag na hugton pagkupot og maayo ang atong natagamtaman karon nga kaluwasan or paglaom kay usa ka adlaw
naay ganti nga nagpaabot na to mga igsoon. Usa ka adlaw tumanon sa Ginoo ang iyang gisaad nato. So mao na tong topic karon. And let's pray na. Let's start to pray kay murag hapit na hayag, no? Kita na ang mga palibot. Ganina ngit-ngit pa kayo to. Okay? So let's pray. Let's welcome the presence of the Lord this morning sa atong pagabuhaton kay kabalo na mga igsoon. Kung kita-kita lang aning maghisgot sa pulong sa Ginoo, kita-kita lang mo interpret sa word ni Lord, dili ta kasabot, dili ta katugkad. But if we invite the presence of the Lord, the power of the Holy Spirit, the presence of the Holy Spirit din, atong masabtan, atong mapalawman ang pulong sa Ginoo. Amen. Anyway, shout out na ko last na ni Alpha Kaparo around the world, no? Tanan in different countries, mga different chapters, different council, mga GS, mga vice GS, tanan mga officers. Okay, shout out. Brad, kay bawo kita ni long live kanuna itong isinggit. No? So, para makabaton jud tag long live, taas nga kinabuhi nga pagpuyo nining kalibutan. Okay? Mahabang buhay ba? Ipataas na tong Ginoo. Ayaw di na to kalimtan ang gitawag og number 1 sa hierarchy na to, God, di ba? God first, sa tanan God first atong paternity, wahira man na, no? God jud. God is the center, must be the center of our lives. In everything we do, God must be our top priority. So atong ipataas ang Ginoo kay sikreto sa taas nga kinabuhi, maayong panglawas, sikreto sa panalangin, sikreto sa mabungahong kinabuhi. Amen. So shout out mga brad na Odysseus, kept thrown in arms, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Praise God. Let's go. Let's pray. Father in heaven, we come into your presence right now, Lord, with a humble heart. Thank you so much for another great privilege that you've given to us this morning. Salamat sa kadasig imong gihatag kanamo, Ginoo. Laing kabuntagon, bag-ong kabuntagon, meaning bag-ong panalangin. Daghan, Lord, ang wa nakamata karong adlaw nga matay na, Ginoo. Ming pahulay na sa dayo na pan kami imong gipukaw, Ginoo. Imong gipahulam sa libreng gininhawa. Salamat kayo sa gasa sa kinabuhi, Ginoo. Lord, yan ining taknaa, mamalandong mi si mabalaang pulong, Lord God, because this is our daily bread. Mao kini ang among pagkaon sa among kalag. So Lord God, before we listen to your word, please search our hearts. Susiha una ang among kasing-kasing, Ginoo, ang sulod namo, ang among mga pagbati, basin na ay negatibo diha or dili maayong pagbati. Everything from the inside, Lord God, search us, unya, ug nakay makit-an mga butang nga dili maayo, mga butang, Ginoo, nga may hinungdan nga dili motuhop ang imong pulong. Kuha akin ni Lord, pasaylua kami, himo aming takos, himo aming angayan, mamati sa imong pulong. Tigay mig mapainobsanon, madinawaton nga kasing-kasing og labaw sa tanan andam musunod sa imong pulong, Lord God. And Lord, panalangini ang tanang viewers. Panalangini ang tanang nagtanaw ani, Ginoo. Bisan pa man ang mag-replay ani, Lord God. Samtang mamati kami sa imong pulong, ipabati imong gahum, imong presensya, imong hikap, Ginoo, ang manifestation sa Holy Spirit. Tuguti nga mabati na mo, Lord God. Lord, you alone will be glorified this morning. Wala mi nag-isa og relihiyon, pundok, grupo. We lift up only the name of Jesus Christ. It's all about you. Jesus reigns. Wala mi pasigarbo nga pundok. Ikaw lamang ang among gipataas. Kay ikaw lamang naghatag sa imong kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron kami matubos. So Lord God, we honor you this morning. Salamat daan sa kadaugan. We rebuke the spirit of distraction. We declare victory sa among pagabuhaton karon. Ang nabiling panahon, Amahan, among itugyan kanimo. Panalangini kaming tanan karon, Ginoo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Anyway, ako din gi-shout out ang Dawahon. Okay. Nadiri o. Kaning Dawahon igsoon, isla ni sa Southern Leyte, umasayo. Sakop ni siya sa Southern Leyte niya. Sa Dawahon igsoon, naatay avid listeners dito nga maglanog-lanog daw ang iyahang speaker. Okay? So shout out na ko ang Dawahon. Okay? From Southern Leyte man siya sakop, no? Isla sa Dawahon, tanang lumulupyo diha. Mulaag na ko dapuhon, okay? Himaya sa Ginoo, okay? Akong gi-shout out, no? Si Sister Lelia o si Brad
PD Pinola. Okay? From Dawahon niyo. From Dawahon ni. Sister Lilia og si Brad PD Pinola. Og sa tanang lumulupyo sa Dawahon. Okay? Isla sa Dawahon. Okay? Salamat sa Ginoo. Si Pastor Marlon og sa tanang mga kaigsunan ako diha. Mabungahong adlaw ninyong tanan diha. Praise God. Salamat. Again, padayon pagpasahon, pagpatukar diha, Sister. Pakusgi nagmaayo, no? Sister Lilia og si Brad PD Pinola. God bless you more and more. Okay, let's start. Hallelujah. Praise God. Again, before we proceed, again, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila nga nag-live ta, and also you can type at followers, at highlights, at everyone. Praise God. So, let's begin. Let's start. Ang atong teksto, mga igsoon. Sa ting tanawang. Okay. Ang atong teksto karong kabuntagon makita sa Hebro or Hebrohanon. Okay. Hebrohanon or Hebro kapitulo 10 bersikulo 23. Okay. Again, ato nang i-share atong live mga igsoon, no? Para sa kamayaan sa Ginoo. Ang uban nangatulog pa ron pero padayon gyapon ta mo replay ra man na sila. Again, Hebrohanon 10 or Hebro kapitulo 10 bersikulo 23. Okay, ato ang pamalandungan kining pulong sa Ginoo. Nagingon diri. Magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang saad. Okay? So itong balikon mga igsoon pagbasa. Hebro kapitulo 10 bersikulo 23. Ingon ang pulong sa Ginoo. Magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang saad. Okay? Ang Diyos magapanalangin sa iyahang balaang pulong. Inom sa taning tubig init mga igsoon. Okay? Ingon diri ang pulong sa Ginoo. Again, akong baliko. Nabasa na to igsoon. Nadungog na to ang Hebrews 10:23. Nagisgot ni about kaning gitawag og magpabilin. Okay? Kinahanglan nga magpabilin ta. Nga dili lang magpabilin nga maluyahon, kung dili magpabilin nga malig-on sa paglaom nga atong gihuptan. So naday tay gihuptan karon or gikuptan or gituuhan naip nga paglaom. Amen. Igsoon sa diyang gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo. No, nagpakataw sa igsoon aron magantos ihatag iyang kinabuhi, mamatay igsoon, mabanhaw kita sad karon nanay gitawag og paglaom. Ingon ang John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him will not perish but have an everlasting life. Now, ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon sa Juan John 3:16 nga aron ang tanan nga mutuo ni Kristo, mutuo, musalig, mudawat, dili na malaglag, kundili makabaton na o kinabuhing walay katapusan. So, mao na gitawag og paglaom. Tungod ni Kristo nakabaton tag paglaom. Tungod ni Kristo mga igsoon, nakabaton tag tsansa natay higayon igsoon. Ang atong kinabuhi nga grabe, kalunang sa kasalanan, sa kahilayan igsoon, nas kangit-ngit. Tungod ni Kristo, siya ang atong paglaom, nakabaton tag kagawasan, gikan sa mga gapos ni Satanas, nakabaton tag kaluwasan. Kaningon man siya, kung mutuo ta, musalig ta niya, ato siyang dawaton isip, ato ang manluluwas, igsoon, atong tuuhan din, makabaton tag kaluwasan, librera. Pinagi sa grasya sa Ginoo igsoon. Amen? Sumauna nga nakabaton tag paglaom, tungod sa gihimo ni Kristo, ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Mao nang sa karon mga igsoon kabuntagon, girimay na pud ta, nga magpabilin ta, kato nga paglaom nga atong nabatunan, paglaom nga atong nakuptan, kinahanglan daw magpabilin kitang malig-on. Amen? Magpabilin kitang malig-on kay of course kaning paglaom nga atong gikuptan karon igsoon, dili sa ni siya lalim. Kay kaning atong pagpangalagad sa Ginoo kabalo na tanga daghan kay distraction.
daghan kay mga pagsulay, daghan kay mga challenge nga pait kayo, sakit kayo, mga hagit nga perting bugata, lisura, makasugat ang mga higanting problema, normal na. Mao na ningon diri balang kasulatan, magpabilin kitang malig-on. Kay naay daghan igsuon nga nangalagad sa Ginoo nga dakong posibilidad nga tungod sa dagko nga mga pagsulay nga ilang natagamtaman or matagamtaman, dili sila magpabilin nga malig-on. Ang uban mamalik na lang sa agi kay yes, lisod dili lalim ang mga lagad sa Ginoo, dili lalim ang magpagamit sa Ginoo. Mao nang gi-encourage ta this morning sa word ni Lord nga magpabilin gud ta, no? So gusto ipaabot sa pulong sa Ginoo mga igsoon nga magpabilin ta nga kanang muantos gud ta. Kay kung dili ta muantos, dili ta masantos. Amen. Muantos gid ta kay puno sa pag-antos ni walay sayo ning mga lagad sa Ginoo. Ako na ning gibalik-balik. Kung wala kay problema sa financial, kay praise God, gi-bless ka ni Lord financially, pero other side sa imong kinabuhi or area, naapoy sitwasyon nga nag-struggle ka, nga nabugatan ka, dili lang sa financial, kay okay, financially stable man ka, praise God for that, pero naay struggle mo sa imong pamilya, imong bana, imong mga anak, no? Kay nga naman, di lalim. Ang uban sad nga walay problema sa ilang pamilya kay hilong tanan tibuok nga nangalagad sa Ginoo. Naapod sila sa financial. Murag something ano, gibalance sila ng tanan ba, no? Walay sayon nga nangalagad sa Ginoo. Nay challenge, nay hagit igsoon. Mao na ningon ang pulong sa Ginoo nga kinahanglan magpabilin kitang malig-on. Amen, malig-on kay nganuman sa paglaom nga atong gikuptan, no? Kay nilaom ta nga puhon na ay gitawag og walay katapusang kinabuhi. Puhon igsoon na langit nga itong matagamtaman, diin wala na'y mga luha, wala na'y maningil og utang igsoon, wala na'y kagulanan, kasubanan, kawaladon, kalisdanan, puro na lang kalipay, puro na lang pagdaig atong buhaton dito sa langit igsoon, no? Ning laom ta na, mao na ingon ang balang kasulatan karon nga kinahanglan magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gikuptan o gihuptan. Nganuman kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niyang yang saad sa Ginoo mga igsoon, sa tanan nga mituog midawat kaniya igsoon, makabaton og kinabuhing walay katapusan, saad na niya, saad sa Ginoo igsoon nga naay langit. Amen. Saad sa Ginoo igsoon nga mobalik siya, naay rapture, naay second coming of Jesus Christ, nga iyang sakwaton, iyang kwaon ang mga anak niya nga nagkinabuhing balaan, mga anak niya nga nagsunod sa iyang kabubuton, mga anak niya nga naay kahadlok niya igsoon, nga nagsubay sa iyang kabubuton, iyang kwaon ug dalhon igsoon, papuyon sa langit nga iyang giandam. Kay saad sa igsoon nga naagid siya giandam nga mga lawak didto, nya mobalik siya, tanawa kung basahon na. Mao na nga paglaom, kupta na to na igsoon. Kay mabutan tayo matuman na. Kay si Lord igsoon dili tao. Once isulti sa ginatumanon, yun na niya, tanawa. Mao ni ang usang saad sa Ginoo, ning ingon siya, before siya ning kayab sa langit igsoon. Okay? Mingingon siya sa iyang mga tinun-an, mga disciple, sa Juan 14:2, sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili unta ako kamo sultian ni ini. Next, ug kun atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, okay, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako at tua usab kamo. Mao ni ang saad ni Jesus nga ihang gisulti igsoon ngadto sa iyang mga tinun-an. Nganing kapadung ni siya mo kaya ba niingon siya, sa balay sa akong amahan, no? Adunay dagang mga lawak og dili lang ni saad ni Kristo sa mga tinunan, saad ni nato nga ning sunod ni Kristo, nangalagad ni Kristo nga usa ka adlaw igsoon na gitawag og rapture. Kay namin ning ingon man diri, ug kun atuan ako didto mangandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon. Si Kristo mismo naghisgot sa iyang pagbalik, sa iyang second coming, sa rapture igsoon. Amen. Ingon diri, mubalik ako, kuhaon ko kamo aron bisag asa ako at tuwa usab kamo. So mao ni ang gilauman nato, mao ning kupot ta ani nga paglaom igsoon nato ning kuptan nga usa ka adlaw mobalik si Jesus, usa ka adlaw igsoon kuhaon ta ni Jesus mga igsoon ug dalhon ta sa dapit nga iyang giandam nga mao ang langit. Amen. Saad ni mismo sa Ginoo, ingon ang iyang pulong ganina sa Hebreo igsoon nga makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang saad sa Hebrews 10:23.
No, unsay saad sa Ginoo, walay katapusang kinabuhi sa tanang nidawat niya, ni tuog, ni salig. Na gitawag og eternal life igsoon. No, kalipay igsoon sa hangtod-hangtod. Kay ngano man, naaman joy gitawag og kinabuhi iniguman sa kamatayon sad. Og di manggali sa iniguman sa kamatayon kay mabuhi pa ta niya, mabalikan ta sa Ginoo. Na gitawag og rapture igsoon. Ang kaning atong kinabuhi ning kalibutan, dili ni mao, temporaryo ra ni, mabiyaan nato ni tanan. Amen. So na gitawag og pagsikan kaming mobalik ang Ginoo, na gitawag og langit nga atong puyanan. Kay mao na giingon sa pulong sa Ginoo. Amen. Mao nang kita karon igsoon, nangalagad ta sa Ginoo kay ning tuo ta. Nilaom tang usa ka adlaw ato ning mabatunan. Kay kanang saad sa Ginoo igsoon, kanang gitawag og walay katapusan kinabuhi. Dili man po na matagamtaman nato kung mobalik ta sa agi. Kinanglan mo padayon ta sa atong nabatunan ron, atong kuptan ang paglaom nga atong nabatunan karon igsoon. Kay usa ka adlaw matagamtaman nato na, usa ka adlaw mobalik ang atong manluluwas the Messiah igsoon. Unya naa siya giandam nga mga lawak dito sa langit igsoon. Amen. Na siya giandam dito nga mga balay, di ba? Balay ko sa langit nagasidlat-sidlat. No? Ning saad siya nga iyatang kuhaon. No? Mobalik ako og kuhaon ko kamo aron bisan asa ako atua usab kamo. Pero mao lagi na. Igsoon, bata pa lang ko nakadungog na ko ana nga Ginoo mo balik. Nay rapture, nay second coming. Pero hangtod karon mga igsoon 41 na akong edad. Wa pa gyud mi balik ang Ginoo, pero mao lagi ang Ginoo igsoon puno lang gyud sa kaluoy. Kay dili siya gusto nga mga laglag daghan, ang mga laglag nga gusto unta siya nga ang tanan gali maluwas. Grabe ang pailob sa Ginoo. Bisan karon dautan na kayo ang kalibutan. Wala pa gid hukmi sa Ginoo. Kabantay man mo nga ang generation karon grabe kadautan. Grabe na kadamat, grabe na igsuon ngilan. Apan ang gugma sa Ginoo dako kayo wa pa niya hukmi, wa pa siya mibalik kay naghatag pa siya chance. Naghatag siya higayon igsoon mao nang kamo kita nga nakabalos ka matuoran, manabi ta nga usa ka adlaw naay dakong hukom, usa ka adlaw naay rapture, naay pagbalik sa Ginoo ug hukman ta base sa atong binuhatan diri sa kalibutan. Amen. Amen ba? So mao na siya naay judgment. So kita tanan sa nilaom ta nga kaning atong pagpangalagad sa Ginoo dili makawang. Nay ganti, nay reward nga kinabuhing walay katapusan, nay eternal life, nay heaven, nay langit nga giandam sa Ginoo para puy-an sa nagkinabuhing balaan. Amen. Mao nang niingon diri ang pulong sa Ginoo sa Hebrews 10:23, magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gikuptan or gihuptan, no? Magpabilin tang malig-on gyud, no? Kinahanglan pabilin tang connected ni Jesus igsoon. Every day magpaduol ta sa Ginoo igsoon. Kay nga naman, kaning atong paghago nga nangalagad ta sa Ginoo, kaning atong gikuptan, gilauman, nga naay gitawag og langit, naay kinabuhing walay katapusan, nga diin wala naay mga luha, nga diin puro na lang kalipay, kalinaw ang atong matagamtaman igsoon, sa kiliran sa atong langitnong amahan igsoon, no? Mao na atong gilauman, no? Ningon diri nga makasalig kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang sad. Pero kinahanglan ta magpabilin. No, naay kondisyon nga word magpabilin. Okay? Kay kung di po ta magpabilin sa presensya sa Ginoo, magpabilin nga mga lagad sa Ginoo, din dili sad nato matagamtaman ang katumanan sa saad sa Ginoo. Amen. So ang Yahweh igsoon para atong masinati ang katumanan sa saad sa Ginoo. Atong masinati ning gitawag og langit, ang ganti, ang kinabuhing walay katapusan. Yes, ang kaluwasan gud igsoon kay yes, nakadawat na tag kaluwasan karon kay biblically. Basihan nato ang Bible, tanan nga mituo midawat ni Kristo. Libre ang kaluwasan igsoon. Naluwas na ta. For the meantime, of course, naluwas ta. Ang pangutana lang, mula hutay ba ta? Ang pangutana lang igsoon, muhangtod ba kay daghan man kayo mga karon ka ibaw na bitaw igsoon daghang mga experience ana nga mga grabe labihang dasiga sa una anointed kay gigamit sa Ginoo pero karon ning balik nas kaniadto ning balik na nalulong nas makadaot nga bisyo pero nakasinati na sila sa grasya sa Ginoo, nasinati na niya nila unta ang kaluwasan, nasinati na unta nila ang kabag-uhan sa kinabuhi pero wala sila makadaog kay nagdanghag pud sila ba di ang uban kay nagdanghag man pud, no? Say kabalo na sa kamatuoran, nagdulduol sa mga tentasyon, no? Dito igsoon hantod we kayo wala na maintain ang ilang devotional, ang ilang relationship ni Lord, mao to nga nabalik sa agi pero nakabato na unta sila og paglaom kaluwasan, ang alagad na unta sila sa Ginoo, nakabato na unta sila kabag-uhan silang kinabuhi pero nabalik lang. Ano di pastor? Pwede din na pastor? Yes, pwede ta gibag-o sa Ginoo karon, pwede pud ta
ugma mamalik ta kung magkumpensa ta, kung tagaan atong lugar ang yawa. Mabitaw ingon balang kasulatan, ayaw hatagig lugar ang yawa. Kay once ang yawa makakitag higayon, pabalikon kas kaniadto, maunay pangandoy. Way laing pangandoy ni Satanas igsoon nga mobalik tas binuhatan nato kaniadto. Amen. Mao na niingon diri ang pulong sa Ginoo karong kabuntagon, magpabilin kitang malig-on. Amen. Kani igsoon gitag-ana ni sa pulong sa Ginoo nga dili tanan magpabilin, nay uban mamiya sa ilang first love ni Lord. Ang uban mamiya sa ilang pagpangalagad sa Ginoo kay sige gukod og kwarta, sige tigom, sige padato, no? Nangandoy og mga butang materialistic kayo, wala kahibalo ngan tanan mabiyaan ra. Ang tanan igsoon temporaryo ra. Amen. Ug moatubang tas Ginoo watay madala bisag atong tag pila milyon-milyon nang tinigom igsoon. Maningon karon ang balang kasulatan ining kabuntagon, kinahanglan magpabilin ta. Amen. Magpabilin tang malig-on sa paglaom nga atong gikuptan, no? Ning laom tang usa ka adlaw na ay matagamtaman natong langit. Usa ka adlaw kaning tanan nga pag-antos muhunong gini. Muhunong gini, totally muhunong kay tanatas langit. Nilaom ta na. Amen. Ug kana nga paglaom igsoningon ang pulong sa Dios nga tumanon gyud na niya ang iyang saad. Nay kinabuhing walay katapusan. Nay langit nga isip reward sa nagpadayon ning lahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay matod pa ni Jesus igsoon before siya ning kayab sa langit igsoon ning ingon siya, mabugnaw ang gugmas kadaghanan sayon sa katapusang adlaw. Apan ang mulahutay sa katapusan maoy maluwas. Amen. Mabugnaw. So, naadi ay posibilidad igsoon nga ang uban dili magpabilin. Mao ning ingon ri ang pulong sa Ginoo karon sa Hebreo 10:23, magpabilin kitang malig-on sa paglaom kay ang uban dili day magpabilin kay gitagna na ni Jesus mismo, mabugnaw ang gugma sa kadaghanan sa katapusang mga adlaw, no? Kadaghanan pag sudaghan kayong mausab, no? Mabugnaw mo, mag-uga na ilang relasyon sa Ginoo, gipanag-ana sa Ginoo. Apan, next line, apan ang mulahutay sa way katapusan may maluwas, no? So naay word nga lahutay diha, no? Mo nag-ingon nga magpabilin gyud ta. Kay di man ta kalahutay kung di ta magpabilin sa presensya sa Ginoo. Kung dili ta magpabilin konektado sa atong punuan nga si Kristo, dili ta molahutay. Amen. Kinahanglan ta magpabilin igsoon kay ngano man pastor, gitagna na normal na igsoon nay mamiya. Nay mausab ang ilang first love mulubad pero sagdi lang igsoon, no? Sagdi lang importante kita kay ang kaluwasan individual igsoon. Ayaw pagtan-aw sa nag-una, ayaw pagtan-aw sa mga dasig kayo nga nag-una, nagpabadlong. Kay ningon ang pulong sa Ginoo, dagang nauna nga naulahi ug dagang naulahi nga nauna hinoon. Amen. Ana kinang pagpangalagad sa Ginoo. Ang pagpangalagad sa Ginoo ako na ning gibalik-balik igsoon. It's not about how we start. Amen. Dili ni magbase ang pagpangalagad sa Ginoo sa atong pagsugod, no? On how we start nga dasig kay ta, on fire kay ta, grabe kita kadasig. Ang pangutana kanang nga dasig mulahutay ba ta? Kanang nga dasig igsoon mulungtad ba na? Kay niingon ang pulong sa Ginoo diri igsoon, magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan. Kay dakog posibilidad nga ang uban dili magpabilin, no? Ganong ningingon man diri nga magpabilin. So, pulong sa Ginoo mismo nag-ingon nga, ang uban wala pa na siguro, posible pa na mobalik. No? Ganong ningingon man diri magpabilin kung sure na gid ang tanan maluwas. No? Dili gid ay no kay ingon magpabilin ay kondisyon, kinahanglan ta magpabilin. In other words, sakto si Jesus ingon siya, ang mulahutay sa walay katapusan maluwas ug makaangkon sa ganti. Kay ingon ang pulong sa Ginoo nga makasalig kita sa gingon diri ang last line, makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang sariyang saad langit. Ang saad niya nga ganti nato sa mupadayon mulahutay sa nay kahadlok ng lagad niya nay langit nay gitawag og kalipay nga walay katapusan igsoon. Mo nay saad sa Ginoo. O kung gusto ta nga ato ng matagamtaman kinahanglan magpabilin ta sa iyang presensya. Ayo itugod igsoon nga imong kabisi mahinungdan nga wa ka nagpabilin niya. Wa ka nagpabilin sa tawag sa Ginoo. Wa ka magpabilin sa iyang kabubuton, sa iyang plano, kay nalipat ka sa imong kabisi, nalingaw ka sa gigukod-gukod o kwarta, nalingaw ka sa imong pangandoy, no? Nalingaw ka sa imong trabaho, imong negosyo, pero nakalimot ka nga ni kang-an, ni distansya na ka, wala na dahi ka nagpabilin sa Ginoo. Igsoon ang makatagamtam lang sa saad sa Ginoo. Ang makatagamtam lang igsoon
Okay? Sa reward nga giandam ni Lord nga ang kinabuhing walay katapusan. Ang makatagamtam lang sa giingon ni Kristo nga sa balay siya kung amahan adunay daghang lawak or puloy-anan. Walay lain. Kadto lamang magpabilin. Okay? Magpabilin. Ang mulahutay, ang magpabilin sa presensya sa Ginoo. Sakto ang John, ingon ang John, igsoon, ingon si Jesus, if you remain in me, di ba? Remain in me and my word, di ba? Magpabilin ta sa Ginoo, mangayo tag bisag unsay hatag, magpabilin ta sa Ginoo, magpabilin ta niya, pagpadayon ang atong bunga. So pabilin, importante. Amen. Importante ang magpabilin ta sa atong gikuptan karon. Magpabilin pag yun nga ligon dili huyang. Kabalo jud mismo ang pulong sa Ginoo igsoon nga kaning mga lagad ta sa Ginoo makasugat ta og mga sitwasyon nga lami i-give up. Mga sitwasyon igsoon nga lami na iundang. Mga sitwasyon igsoon nga kana bitong murag laayo na ta usahay yes naagi mga nga na itugot na sa Ginoo. Suwayan ta kung magpabilin bagid ta. Amen. Naagi mga nga na kay challenge kayo ni mga lagad sa Ginoo dili sa yun. Mao na ningon ang pulong sa Ginoo karon nga kinahanglan magpabilin ta nga malig-on sa paglaom nga atong gikuptan or gihuptan igsoon unsa man nga paglaom nga usa ka adlaw mo balik ang Ginoo unya usa ka adlaw igsoon maabtan ta sa iyang pagbalik nga nakaandam kay nagkinabuhi tang balaan nagkinabuhi tang subay sa kabubuton nagtuman ta sa iyang balaod iyang sugo igsoon nay langit nga atong matagamtaman nay balaang syudad according to the word of God. Ang syudad dito hinimo bulawan di bulawan di bala ano ug kitang tanan igsoon nga nagkinabuhing balaan makapuyo ta ditong dapita kay mao na gilauman nato ug tumano na sa Ginoo kung magpabilin ta atong kuptan ang atong nabatunan karon. Kinahanglan gyud tang kamao mo antos aron kita masantos kay kung dili ta kamao mo antos dili ta masantos. Kinahanglan ta nga mulahutay mo persevere madagma man ta igsoon timan-e ang matarong matubas sa pulong sa Ginoo, the righteous person. Bisag kapila pa na madagma, mo bangon gina. Nagtanaw mo na igsoon, madagma, bangon kita. Dili na ako na balik-balik igsoon. Dili na surprise ni Lord. It's not surprise from God nga madagma ta. No? Kabalo na si Lord, ana, madagma ta. Kay tao na ta, ayaw lang tuyo Apan ko, ayun ang pulong sa Ginoo, the righteous man, madagma daw siya, but every time nga madagma siya, mo bangon gina siya. Ingana ta nga nangalagad sa Ginoo. Amen. Mao nay nagpabilin mo bangon, no? Kay ingon man diyan pulong sa Ginoo, pabilin, magpabilin kitang malig-o, no? Madagma man kita igsoon, dili mo pasabot nga nalayo na ta na. Bangon ta. Ang pagbangon mo nay pasabot nga nagpabilin ta sa presensya sa Ginoo. Bangon padayon hangtod maangkon ang ganti nga kinabuhing dayon. Kay di man jud nakalikayan ang pagkadagma part na sa tong journey. Walay nangalagad sa Ginoo nga dili makasinati og madagma igsoon. Apan diha sa pagkadagma makakuha tag pagtulunan leksyon nga i-apply na to karon aron sa journey sa pagdaga na to. Di na ta basta-basta pod ma-fall atong the same temptation or unsa di ka. Amen. Bangon ta kanunay igsoon, kuptan na to pag-ayo nga atong nabatunan karon. Pabilin tang malig-on ngano man. Kayo sa kaadlaw tumanon sa Ginoo ang iyang saad. Nga ang langit nga yang giandam papuy-an niya nato, no? Apan kung dili ta magpabilin sa iyang presensya, dili ta magpabiling seryoso sa tong relasyon niya, dili ta magpabilin sa iyang tiilan, sa iyang kiliran, dili ta magpabilin nga nangalagad sa Ginoo kay mo backslide ta mo balik tas kaniadto, dili sad nato matagamtaman ang saad sa Ginoo. Ang pagpangalagad sa Ginoo igsoon is full of challenges. Dili lang raba mantinil nga challenges kung dili sakit, no? Na times igsoon nga bisan unsa kadako sa imong pagtuo matandog jud igsoon kay ngano man sakit na kaayo. Bugat na kaayo ang cross nga gipas-an nimo. Badlungon na kay imong bana. Di ba? Mga cross na sakit na kaayo ban apan mao ni kupti nga verse pabilin lang yun. Masakitan man ka ako gali nasakitan pod. Kitang tanan masakitan kita. Apan dili na buot pasabot nga masakitan ta, dili ta magpabilin. Pabilin ta sa Ginoo kay yes masakitan ta siya pud ang atong healer, siya ang atong comforter. Ayuhon ra ta niya, i-comfort ta niya, unya magpadayon ta. Amen. Kay matagamtaman nato ang iyang saad, matagamtaman nato ang ganti, ang walay katapusang kinabuhi, ang langit nga giandam sa Ginoo.
kung magpabilin ta. So atong buhaton karon igsoon, kaning atong nakuptan karon, ang paglaom na to igsoon nga nabatunan na to karon, ang kaning atong pagpangalagad sa Ginoo ba, atong padayonon ni pabilin ta. Madagma man ta igsoon, buhi pa man ta. Kung nagtanaw mo karon diha na discourage ka kay ang imong gihimo nga sala, dako kayo nya, guilty kay ka, grabe nga pagkadagma ba, burog na dakdak na hagbong kag maayo balawom kayo. Buhi pagali ka na ipaglaom. Ayaw una-una unsa ka dako, unsa ka makauulaw ang sala nga imong gihimo. Nakadungog pa ka ani nga mensahe, buhi pa ka naay paglaom. Dili aksidente nga nakapaminaw ka karon. Amen. Naay purpose si Lord nga nakadungog ka ni. Nakadungog ka ni, nadagma man ka, igsoon. Nya na mauwaw na ka sa Ginoo kay dako kayo. Igsoon, buhi pa ka. Basta buhi pa ka, ayaw tuldoki imong kaugalingon, napay chance na ipaglaom, balik sa Ginoo. Nya balik pabilin. Amen. Kayo sa kaadlaw, balikon pugas Ginoo. Inigbalik sa Ginoo, gusto sa Ginoo nga maandam ka. Kay iya kang dalhon sa iyang giandam nga langit, nga maoy atong gilauman usab, nga maoy atong gikuptan karon. Wa man ta nakakita sa langit igsoon, ang paninglaom ta nitoo. Nga sa kaadlaw, matuman ang gisulti sa Ginoo. Kay akong balikon igsoon sa gingon dire, pulong sa Ginoo, Hebrews 10:23, makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang gisaad. Heaven and earth will pass away, but His word will remain, will stand forever. Tumanon, may tabo, ug may tabo ang pulong sa Ginoo. Ang saad niya nga langit, ang saad niya sa iyang mga apostoles, mga igsoon, ug sa iyang mga followers nga, sa to, gingon niya dire, ingon siya dire, sa balay sa akong amahan adunay daghang puloy-anan, daghang lawak, ug muadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Unya, ug nakaandam na daw siya igsoon si Jesus, mobalik siya nato, kuhaon ta aron papuyon sa langit, sa dapit igsoon nga iyang giandam nato. Kana kung inigbalik niya, nagpabilin ta nga nangalagad sa Ginoo nga mainiton, nagpabilin ta nagpagamit sa Ginoo, nagpabilin ta sa iyang presensya. Kay ang Yahweh igsoon para atong matagamtaman ang kinabuging walay katapos, ang langit nga labihang lamia, labihang nindota igsoon. Ang langit nga lunlon kalipay, wala nay mga luha. Ang langit igsoon nga puro na lang kasadya, pagmaya, pagdaig igsoon, matag adlaw. Ato nang matagamtaman kung magpabilin ta. Ang Yahweh magpabilin ta sa presensya sa Ginoo. Magpabilin tang seryoso nga mga lagad sa Ginoo ay palipat sa imong kabisi, sa imong trabaho, sa imong negosyo. Tagai jud og time si Lord. Tagai quality time si Lord. Ako na ning balik-balik igsoon. Kung busy mo matag adlaw, pilmirong hugna sa kabuntagon, sama ani sa iyo pas buntag. Ihatag sa Ginoo. Kaya ang office nimo alas 8, imong trabaho alas 8, orang uban alas 7. Igsoon ang pilmirong hugna sa kabuntagon, ihatag sa Ginoo. Ayaw palipat igsoon sa kabisi. Kay basin ka ng kabisi nimo igsoon, mo na hinungdan nga wa ka kabantay, wala na day ka nagpabilin sa Ginoo, sa iyang presensya, sa imong first love ni Lord. Delikado igsoon kung mabalikan ta sa Ginoo, nga wa ta nagpabilin sa iyang presensya. Mabiyaan gyud di ta madala. Ug dili nato matagamtaman ang iyang saad, ang langit. Ingon siya iyang tumanon iyang saad. No, ang ganti, ang kinabuhing walay katapusan, dili nato matagamtaman kung mubiya ta, kung di ta magpabilin. Amen. Mao na igsoon pagdasig nining kabuntagon, wa mo kaila ninyo. Pero karon igsoon, just try daw to evaluate yourself right now. Sa karon imong status, sa imong relasyon sa Ginoo, nagpabilin ba ka? Amen. Nagpabilin ba ka nga nagpagamit sa Ginoo? Ayaw itugot igsoon nga ang mga discouragement, ang mga circumstances sa atong palibot, may hinungdan nga di ka magpabilin. Ayaw pag-agad og tao, ayaw pag-agad og pangitabo sa palibot. Ayaw itugot igsoon nga imong pagpagamit sa Ginoo, ma-distract lang ka, di ka magpabilin diha kay napandol ka sa isikataw. No, ayaw. Tubo di dapita. Dapat mo grow ka diha. Pabilin sa Ginoo, pabilin na magpagamit sa Ginoo. No matter what happen, madagma man ka, bangon, pagamit sa Ginoo, balik. Amen. Kay ingon ang pulong sa Ginoo ang magpabilin lamang. Ang magpabilin nga nagkupot sa paglaom, magpabilin nga nangalagad sa Ginoo, pabilin nga seryoso nga nakigrelasyon ni Kristo, ang nagpabilin igsoon nga sa first love nila ni Lord, mao lamang ang makatagamtam sa saad sa Ginoo. Amen. Yes, giprophesy na ni Jesus nga sa katapusang mga adlaw mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. Pero naa po iniingon siya pan ang mulahutay. Naa joy mulahutay.
Meaning, naagyo'y magpabilin. Ayaw itugot igsoon nga usa ka sa nabugnaw. Usa ka sa nibiya. Apan itugot nga usa ka sa mulahutay. Usa ka sa mupadayon. Usa ka sa nagpabilin or magpabilin hangtod inigibalik sa Ginoo. Kay kung mauna nga tumbuhaton igsoon, madawat na to puhon ang ganti nga kinabuhing dayon. Amen. Yes. Normal raman na may tayo madagma ta. Di busod madagma ta, wa na ka nagpabilin. Madagma ka, di man ta perfecto. Bangon. Okay? Ang kanang word nga bangon, it means nga nagpabilin ka. Ang wa nagpabilin, pagkadagma, hingbalik sa kaniadto. Pagkadagma, ning utang og tanduay, red horse, kulapo. Pagkadagma, ning soyop o balik, ning adtos, bidyukihan, nagsabak-sabak o babay. Mao na wa nagpabilin. Apan kung nadagma ka, apan ning bangon ka, ning padayon, naghinulsol, ming dagan sa lumba, nadagma na po, himbangon, balag nagkapangus-pangus, nagkasamad-samad, pamapha, balik, bangon, padayon, hangtod maangkon ang ganti nga kinabuhing dayon. Mao na'y nagpabilin. Kaya nga naman, sa magpabilin, atong matagamtaman ng saad sa Ginoo. Amen. Pagunit lang ta, pakuputa sa Ginoo. Lord, lisura ni, guniti ko, sama ni Pedro. Sama ning background song na to, igsoon nga gunit. Imong gunit. Si Pedro igsoon nakapadayon. Si Pedro igsoon nakalahutay. Si Pedro nakaabot sa bangka. Kay nagpagunit siya ni Kristo. Ingon siya, tabangi ko. Kay naunlod man siya, kay nagtanaw man siya. Palibot, no? Igsoon, mauniti man before na ko ni end. Yes, dili lalim ang mga battles na to, nangalagad tas Ginoo. Dili lalim ang mga hagit. Kanang word nga magpabilin, yes, dito, ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga magpabilin ta. Kaya ang uban, dili magpabilin. Kabalo na mismo si Lord nga ang uban mamiya, kay di ikagwanta. Apan mga igsoon, gidasik ta nga magpabilin ta. Agwanta ko na to. Muantos ta. Ug mauniti man ni igsoon. Bisag unsa kadakko sa gubat nga atong masugatan matag-adlaw. Bisan unsa kadakko sa hagit, kasakit nga atong mabatunan, mauniti man ni. Kauban nimong Ginoo. Walay battles nimo nga imong masugatan nga si Lord nagtan-aw ra na hinanaw, no? Siya nga tong magbalantay, walay makulang ka na to. Mingsaad siya that He will fight for us. The battle belongs to the Lord. Amen. Yes, dili lalim mga lagad sa Ginoo. Dili kaning giingon nga magpabilin, lisod ni. Lisod magpabilin nga matinud-anon nga malagad sa Ginoo. Lisod ang magpabilin ang sa atong first love ni Lord. Lisod ang magpabilin nga mainiton nga mga lagad sa Ginoo. Dili lalim. Apan ko nga to ning buhaton uban sa grasya sa Ginoo. Sigurado nga makatagamtam ta sa ganti nga kinabuhing walay katapusan. Ug mao ni timan Igsoon. Yes, tinuod. I firmly agree nga lisod. Bugat, sakit, hangat mga lagad sa Ginoo. Daghang challenge, daghang mga problema, pagsulay, unos, hilabtan, tabi sa watan ng hilabot. Apan maulan ni Timani, walay ni bisan usa kagubat nga imong matagamtaman nga nag-inusara ka. Every battles, every struggle nga atong masugatan or nasugatan or masugatan pa in the future, kasama natin ang Diyos. And according to Saint Paul, we can do all things through Christ. Bisag unsa nakalisod, maka-overcome lagi ta na. Kauban man nato ang Ginoo. No, pabilin lang ta niya, Igsoon. Once pabilin lang ta sa Ginoo, di kita mawa sa atong journey padung sa kinabuhing katapusan. Apan kung mabiya ta, masaag ta, imbis adto ta padung sa langit, adto nun padung sa impierno nga init. Amen. Pabilin uban sa grasya sa Ginoo. Pabilin, Igsoon, uban sa pagsalig sa Ginoo. Amen. Ug mao ni Timani again, mga higanti nga itong masugatan sa unahan, mauniti man ang Diyos kauban na to. Sama ni David, Igsoon, na-overcome niya, napildi niya ang giant. Why? Because David, wala siya nag-inusara sa pag-fight, but he allowed God to fight Goliath. Maunay tinuod. So, the same God nga nakig-uban ni David sa iyang pagbuntog ni Goliath, the same God nga mag-uban po nato sa mga higanti nga problema nga itong matagamtaman or masugatan. All we have to do is to remain in Him. Remain in the presence of the Lord. Kay usa ka adlaw mabalikan ta ni Lord nga nagpabilin diha niya. Atong maangko nang iyang gisaad nga ganti. Ang kinabuhing walay katapusan ang langit. Nga iyang giandam alang kaninyo. Madagma man mo Igsoon, but as what I have said earlier, dili mo pasabot nga nadagma ka, wala na ka nagpabilin. Ang dili madagma nato si Jesus, siya lang ang perfect. Madagma ta, bangon, padayon.
nagpabilin gyapon kana. Ang wa nagpabilin nadagma himbalik. Ayaw padala og unsa kadako imong sala na guilty ka. No. Ayaw itugot nga dili na lang kamo balik sa Ginoo pagpagamit sa Ginoo kay dako kay ang sala nga imong nahimo. Once gikaon ka sa imong guiltiness igsuon, ang yawa nagungong nimo na. But listen, buhi pa ka. Since buhi pa ka karon igsoon, ayaw tulduki imong kagaling napay paglaom. Napay chance igsoon, balik. Balik. Gipaabot ka sa Ginoo. Balik unya pabilin diha hangtod ining balik sa Ginoo. Amen. Pabilin sa gikuptan nga paglaom nato karon. Kaya sa kaadlaw tumanon sa Ginoo ang iyang gisaad. Ang iyang gisaad nga langit. Ang iyang gisaad nga mobalik siya iyang tumanon. Og sa diyang makit-an sa Ginoo nga nagpabilin ta sigurado nga naa gyud tay luna ngadtos sa gingharian niya. Amen. Pabilin, lahutay. Dagma-dagma ta kasamad-samad bangon. Iyasa naman ang pagantos karon kumpara sa langit pohon. Magampo ta. Hallelujah. Father God, thank you for your word this morning. Salamat sa imong pagdasig kanamo nining kabuntagon, Ginoo nga. Taliwala sa dagkong unos, Ginoo. Daghang problema, Ginoo. Kinahanglan jud mi magpabilin, Ginoo. Uban sa imong tabang magpabilin mi, Ginoo. Kay ang magpabilin lamang, Ginoo, makabaton, makatagamtam og ganti nga gikan kanimo. Ang magpabilin lamang sa imong presensya maoy naay luna sa langit, Ginoo. Tabangi mi, Lord God. Imo ning gisulti nga pulo nga magpabilin kay dili lalim, labi na ning katapusang mga adlaw nga grabing kadagko sa mga problema, kadautan sa mga tao ning ingon na kadaan, Ginoo nga mabugnaw ang gugma sa kadaghanan sa katapusang mga adlaw pa nang mulahutay. So Lord, tabangi mi nga magpabilin, tabangi mi nga mulahutay kay kung kami kamera wala mi mahimo. Kung kami kamera di mi makahimo. Apan Lord God ning lao mi, ni salig mi kanimo nga usa ka adlaw makatagamtam gid mi sa saad nimo. Kay never gid mi dili gid mi mo biya, dili gid mi mo kanga, dili gid mi mo palayo mo madagma man mi apan mo balik ug mo balik mi mo bangon ug mo padayon, Ginoo. Hangtod among maangkon ang kinabuhing dayon nga imong gisaad kanamo. Lord, thank you for your word. I pray nga kani nga mensahe maghatag na mo motivation, dugang kaisog, Ginoo, nga mo barug jud mi sa kamatuoran magpadayon jud hangtod sa imong pagbalik, Ginoo. Salamat, Lord. I pray nga kani nga message, Lord, this morning magbunga ni sa among kinabuhi. Mahimo ming mabungahong Kristohanon tungod ani nga mensahe, Ginoo. And amo gining i-apply, Lord, ug makita sa kadaghanan ang resulta ani nga mensahe sa among kinabuhi. Salamat, Lord, again. Magpabilin gud mi og dili mi magpabilin kung wala sad ang tabang nimo. Tabangi sad mi, Lord. Kay kung wala ka, wala gud mi mahimo, Ginoo. Tabangi mi, grasya ra gid nimo ang tanan, Ginoo, nga makapabilin mi sa imong presensya. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit, for your presence. And right now, Lord, gonna continue to pray to all of the viewers right now. Lord, nakita nimo og nakaila ka sa tanang nagtan-aw karon, walay matago nimo, Ginoo. Kabalo kas ilang mga struggle. You know every details of their lives right now. Walay malilong nimo because you are an all-knowing God. Bisan ang gibuhat namo sa tago, bisan ang among gihilak, among mga luha, among gihambit, kita ang tanan nimo. Walay matago nimo. So Lord, right now I pray to all of them, to all of the viewers this time, bisan pa man ang mag-replay ani, Lord God, i-bless sila, Lord God. Unsa man ilang mga problema karon, Ginoo, tabangi sila, Ginoo. Lord, i-comfort, tagay dugang kusog, dugang pailog, Ginoo, tagbuang panginahanglan, Ginoo. Unsa man nga milagro ilang gusto karon, Lord, i-grant, Lord God, the desires of their heart right now. I pray, i-grant, Lord God, palihuka imong milagrosong kamot, palihuka ang imong kamot nga daghan na kagiayo nga masakiton kaniadto. You're the same today also, Lord God. You're the same yesterday, today, and even forever. You're the same. You never change, Lord God. Makahimo gyapon kag milagro. So right now, Lord God, ako nagkahangi og nagaampo kanimo, Ginoo. Palihuka imong milagrosong kamot sa sitwasyon sa imong mga kanakan karon, Ginoo, nga need na nila nga milagro. Unsa nga milagro nga ilang need karon? Mulihok ka, mamuhat ka, Ginoo, in Jesus name. Ipakita, Ginoo, nga buhi ka, matuod ka, milagroso ka sa ilang sitwasyon. Ipakita nga muayo ka sa ilang balatian. Ipakita, Ginoo, nga muhatag ka, Ginoo, financial breakthrough. Ipakita, Ginoo, nga muluwas ka sa tibuok nilang panimalay. Ipakita, Ginoo, nga muhipahigawas ka nila, Ginoo. Muhatag ka nilang deliverance gikan sa mga addiction nga dili maayo, gikan sa mga gapos ni Satanas sa pangalan ni Jesus. Ipakita, Ginoo, nga ikaw nga Dios mo pauswag, mo palambo, mo paasenso
ipakita nga muhatag kag trabaho, opportunity, Ginoo, para naa sila income ang nagtanaw karon, Ginoo, nga nag-need og trabaho in Jesus name. Again, ipakita ang imong milagro, Ginoo, ipalihok sa ilahang sitwasyon karon nga need og milagro nimo. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Lord, thank you. Salamat kayo, Amahan. Ug this time, Lord God, among dawaton ang kadaugan, ang milagro, ang kahibulungang butang, among dawaton ang panalangin. Dawaton namo ni Ginauban sa dakong pagtuo. Himua lamang ning kapiyalan, Lord God. Himua ming angayan, Ginoo, kasaligan, Ginoo, kay nagtan-aw sad ka sa among kasing-kasing. Lord, salamat again. Mao kini nga among pag-ampo, Amahan. Amo kini gipangayo, gipasalamatan daan o gisilyuhan pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Hallelujah. That's all for this morning, mga igsoon. Praise God. That's all for today. Pamahaw sa pulong sa Ginoo. And this time akong ibalik ang tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah. Nabusog ba ta, mga igsoon? Hallelujah. Praise the Lord. And again, sa wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, please subscribe. Ang link nasa caption na nga live. Kay ako ning i-download, igsoon. Kay mawala rin nga video. Sayang ang mensahe. Ako ning i-download niya. Ako ning i-upload dito sa itong YouTube channel. Nga makita niyo ang link sa caption na nga live. Pray to subscribe. But anyway, salamat sa mga subscribers, ani nga page. Salamat sa mga star senders. Thank you kaayo. God bless. And I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page, Mabungahong Kristohanon 2.0. Take note, 2.0. Okay? Lahi tong sa una nga page na to, igsoon, Mabungahong Kristohanon, katong daghan kay followers, 220,000 followers, kay gi-restrict ato. Bag-o ni, Mabungahong Kristohanon 2.0. Kung nay nagtan-aw diri nga wala pa naka-follow, please follow aron ma-notified mo sa next live na to. Amen. This is for the glory of the Lord. Salamat kayo mga new followers. Welcome kay mo ani nga page. Wala ta nag-isa og relihiyon. We lift up only the name of Jesus Christ. Amen. So, ako nag-aampo nga karong adlaw puno sa panalangin, kalipay, kalinaw, puno sa pabor sa Ginoo. I-bless ni Lord ang buhat sa inyong kamot. This gonna be a blessed day, a fruitful day, a victorious day. Kung yesterday nadagma man ka, napildi ka sa tentasyon, karon mo daog ka sa pangalan ni Jesus. Dili matapos yung adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo. Amen. So again, that's all for this morning. See you next time. Makabakante ko igsoon. Even, basin, unyang hapon or unyang gabi. Basta makabakante ko mag-live ta. Amen. That's all for this morning. Again, ampo, amping, abantita. Anyway, thank you mga star senders, mga subscribers. Thank you. I appreciate it. God bless you more and more. Again, ampo, amping, abante para sa kamayaan sa Ginoo. Keep safe, everyone. To God be all the glory.